Kaabot na ko diri sa among payag. Ha? Ako siyang gipalitan sa kuan, fried chicken kay ang fried chicken kaganiha isa sobra ito sa payag sa Esperanza. Ako mang gikaon-kaon kay nagabinan man ko dito. Kani bahog ni. Ablihi tong kuan ka. Unya na, ablihi sa tudad to. Kay para ato ni ibutang. Sabagi sana sila di. Sabagi kana. Kay kuan na day bahog di ay. Tahop na daw starter. Starter para nila. Sige. Bilog na sila. Na kay para di ni maghugo sila. Ati manon ni mo dini kay ikaw may naa dini. Sige. Kina. Kaya hirot na. Butang na di. Di ato di tiluko ng kwan dito sa pa. Kay isabwag na to sa isa pa di magsibangag. Daghan bitaw. Dira dik. Oh, dito ra. Oh, diha. Para di na magsibangag sila. Kay saba kaayo. Ang isa buyag na kaayo buyag. Na hapit na maapsan ning Dani oh, kani Dani. Kana. Dako siya. Pero dako na sad ba ni Dani oh. Sumpok ni Dani. Kuha na kortina na. Gidala na akong kortina. Kani ko na niya. De. Adi na paigod na. Pan. Kuha na Nagikulirog. Nagiatot. Di, sige, birahan na andi. Hinaya kay mga. Sige. Kana, dala na. Naghaling-haling ka. Imong bantayan ni Dani hinaling kay narabay ni pa Dani ha. Ayan hinaling Dani oh. Here na tayo sa atong balay. O pa ka nagluto? Ayun na kayo na may fried chicken dan na. Ha? Di ako napalit kagani ha. Ay fried chicken. Dito ko gaganiha sa kuan. Sa payag namo sa Esperanza. Nya kay nagpalit man ko sa fried chicken. Tara mo sa man ni aho? Paminta? Agoy, di anata sa payag. Nagpalit ko fried chicken kay na may isa ka ganihan na bilin, isa ka butad kay 100 man. Nya kay naabtan mo kong hapon dito. Nag-edit ko. Nya, ako gikaon. Nya, kaya na may Skyflix po dito. May akong gipartner. Nya, ang isa ka kanon, di araw, ani nahilabtan. Akong gidala kay sayang. Nya, di araw, fried chicken. Lahi na po ni nga timpla. Sa akong gipalit dito kaganiha. Kaya kato akong gipalit kaganiha. Kay dito mo to dapit sa kuan, munisipyo at bang. Nya, kanilahi po sa nisya. Ha? Nanaka na sila ho, nanaka na sila. Ang isa. Ito'y 100 siya. May padanhi kay na ay siya kuan katong dito sa merkado dapit kay na ay sauce. Na ang dito sa kuan kay wala. Walay sauce. Nya. Nagpalit sad ko sa kuan kana ang dira mangga daw apple kay si Sherwin as Mario ganahan man siya og mangga. Dahan ko ano. Hello. Makalingaw sad ni ang mga itoy. Kani. Yara tinud kaayo. Kani tag 15 ang isa aw tag 30 ang isa. Mahal ang kuan. Mahal ang apple. Nagpalit sad ko sa paghukad na Mario. Ay Mario. Ay naadi isda di ay. Naay isda ko napalit eh. Kaganin na nagpalit ko sa bahog.
Namay nagduol na ako, nag-in nga, 100 na lang kuno ni siya. Palit ko na ako. Yan na ay kuan, magpakbit siguro ko ugma sa buntag. Nagpalit sa kong panapos, tapos, kani, maura niya kadaog-daog diri sa bukid, kani mga ingani, pero kanang mga atsal-atsal, luya-luya, ayaw na. Importante raning kuan, sibuyas bombay og ahos. Mga una dahil ta karon. Sige na, Mario. Mario bitaw nakisabay ta sa trending man kay si Madam Mary Ann. So Mario sad ta. Daghan mga mga vlogger nag-awat-awat og Mario uy. Paulahi ta ba di ay ta kung asa ang trending dito ta. Bitaw. Ay napam di ahos dani oh. Napay kuan oh. Hala insakto ni karon maghimo ko karon og smoothie. Kay na ay apple flavor na lang ang atong smoothie karon. Ay mo nang hinduan una? Kabalo na sila mosaka diri sa taas oh. Agay, mga buyag ra ba kaayo. Malipay ra sa kudani nila kanang moabot ko diri sa bukid kay nangala ra ang atong stress. Kay labi na magkuan-kuan, maghagwa-hagwa ta nila na. Ay. Wow. Hey. Maldita ni isaw. Okay. Mas mapaakan sa tadani ginuko. Ay, ginuko ba? Mga una ta, uy. Mahugas ako sa akong kamot. Ginamot ako sa? Hukad na si Mario. Mario, kaon na papa. Nakabantay sad ko sa vlog ni Roel Divena. Nag-awat po siya sa kang kuan, Madam Mary Ann. Ako ni awat ko. Awat. Kapi dahil ni Sherwin. Kapi. Pag something uhaw kaayo. Inom og tubig nga malamig. Dami ni kitong-tong. Abay ko ako bata man. Abi na kung nagluto ka sa isda. Mga una pa. Kau na papa. Ang mag-pray si Mario. Kung nag-pray si Mario, nagkibot-kibot ang iyang bakba. Di na nakatingalahan. Mauna na iyang inampuan. Mga una ta. Ang iring, ay, kinahanglan sila ununan karon sa isda. Di na. Adto. Nabali inon-on di ay. Ako man tagibugan ninyo. Ay pagpasumangil bahugan. Bugan Ay pagtuman kay ako'y agbahugdan nila. Dini mo na ko mga iring og iro kay maunay bantay nato diri magabii na mga tulog ta. Lutuan ako karon sa kuan, isda. Akong ununan. Maskin duha ka buo. Cukup itu mah. Mangaon na ta. Huwat mo ha kay kanon ra mo karon bahugan ra mo. Mangaon ta. Fried chicken. Mas ganahan ko dani nga timpla ka sa dadto ka ganiha. Halang ni ah. Ketchup ra.
Mga unta. Kaunta tanan. Lubot man din siya. Hmm. Ma. Ate to na. Ug makuha to baka dito ha, dalo na to diri kay nagkuha naman nangabuhin ang sagbot. Dito man dai ni itik day. Ma. At atiman dito, dili ta magsalig. Ato to kwaon dito kita poy atiman. Kaya nangabuhi namang sagbot balik. Kada itong mga niagi, sa gunso ng init diri, grabe nakapatay ang mga sagbot. Maunang, nag-uwan-uwan naman pila kaadlaw, nangabuhi na sa balik. Maunang kwaon na mo dito ang baka tapos pag-utro. Daw pag sweldo po hon, ako na po natagan sila. Ba't sila may tigwas-tigwas doy-doy. 500 daw ito akong hatag ni doy-doy dato ni Agi. Kung naato sa Cagayan. Graduation nila. Ako pa yung dugangan. Okay. Siya mong may nag-atiman dito. Baka. Balik na po din kay nangabuhi namang sagbot. Ngaong pa. Nangpaka na itong tiil diha ha, tutoy. Hagwa-hagwa sila oh. Hoy! Mga buang ha. Gani ha. Gibayaran ko ni Maring Inday sa kuan. Iyahang hulam. Nya di pa unta ako kaon kay apil ako kinahanglan pa niya nya. Extra naman to niya mo tong akong gidawat. Ni akong pamalit dani. Nya. Giludan po din ako ang kuan. Akong gikas. Bahin-bahin. Agi kasi inan. Kay para pang load data. Nga. Dito sa Esperanza kagin na nag-upload na ko sa Maya-Mia. Agad, nahotdam ko sa load. Napaload dito sa Akban kay wala may kuan. Kaya ang nahotdam sa sila load. Buto nga. Nangita ko ako katsatan niya. Si Auntie Mercy ako nauna-unaan. Palod ko niya. Kaya akong giludan yung Auntie Mercy niya. Kagani ha. Naimpo ko nga. Kaya ako naman nakasinan ng akong kuan. Gcash. Akong giignan sa Auntie Mercy nga. Ante, isend ang imong number sa Gcash. Kaya ang utang na ko nga load. Ako bayaran. Ang siya nga. Ayaw na. Pero ato nang bayaran kay 50 baya sa tuwa. Ako siya inyong kuanon. Pakutanong kung siya number sa Gcash.
May gani ka na habol ako pag-upload ka ganihang kuan. Noong sa Maya Lifestyle, naka-upload po sa Maya. Maya Lifestyle, then katulo ko nag-upload sa Facebook page po nako. Anak na, laban lang kanunay. Dita pa daw sa mga negative comments. So, sabi ito, kay makain ko nga. Di na ko upload sa YouTube kay daghan kay mga comment nga. Di mao. Pero di ta magpakuan kay kita man ang kuan. Kita man ang director. Director. Part na sa atong kuan. Trabaho. Nga maskin pag unsa ka limpyo sa imong trabaho pangitaan gyapon kag uy imo magipaak akong tiil. Pangitaan gyapon og lusot nga mahimong kuan palpak. No? Nga siya. Kaya na sa mga manager nga. Maskin wa kay sala, pangitaan kag sala. Shout out diha. Porya lang sa maayo. Pero maagdi na akong na-encounter nga, naka-encounter yung manager nga. Pangitaan kag sayop. Kay para ila kang i-down, tangtangon, matangtang ka. Na-encounter na ko na puwera lang sa maayo. May uban mga manager nga, grabe believe ko. Kaya kato lang sa una trabaho ko sa Manila. Kung ano siya, supervisor, ano to siya, pero believe ko. Supervisor, di gid siya ingon nga mo. Noon mo pa siya sa company, pero di gid yang gingi pa kuan kung unsay maayo. Iya gingi sundon kung unsay maayo. No follow siya sa mga patakaran sa kumpanya, pero pagtan-aw niya nga dili insakto, iya gid ipaglaban ang trabante. Mutoy nindot nga supervisor si Sir Franco dito sa Marikina. Ambot nalimot ko sa kuan. Apelidon sa Franco. Nya, pinangga kay ko dadto niya. Supervisor kada panggabi ra man kanunay iyang duty dito sa kanang Maratex. Nya, ang iyahang kuan iyang duty panggabi ra kanunay manang sa gabi di pa siya manhapon. Ako suguon niya sa sudan niya. Nya. Kanang time nga di off na ko chatan ko niya nga kuan lang ipaana sa iyang office kay dungan mi pangaon. Kapalit ko niya sudan. Supervisor. Butang kaayo. Nga na unta nga mga trabante nga di ba mag hilas-hilas nga murag lupig pay tag-iya. Do akong na-encounter nga kuan, manager. No ko lupig pay tag-iya. Pero gaba jud. Grabe mo to akong gikaundangan jud. 14 years ko sa kuan kumpanya. Pero sad to say lang jud kay ngano naka-encounter jud kog manager nga grabe jud. Pero ending sila ra mo'y nag Ginoo ko. Tangtang sila tanan, Mayra. Kay imbes kita nga tinarong tas trabaho, yano-yanuhon na ta. Pero sila himan-himan di ay sila mo'y nagibuhat nga dautan. No? Mo nang parihara gyapon ni Dani atong pag-vlog nga daghan mga kuan nga mga istorya nga dili kuan ba kung manager pa nga sila mo'y nagbuot sa imuha. Pagitaan ka og kuan bikil mo na di ta magpadaog, no? Bis na agkaanam na nung tag paingon sa kuan layo di na nung tag ka kuan kay agka discourage na ta. Diyan ta pa discourage. Mentas na apa laban ta. Laban Japan. Bitaw man ako kaon. Mario kay dili utipon ang kuan. Aw ganahan ko mag sibsib sa bukog. Ano ko magsibsib sa bukog.
nang karon diri sa bukid. Oh, wala ko'y trabaho pero namuhi ko. Ako'y baka. Baboy. Puhon. Makalugar-lugar ko kwarta, magdugang na po ko sa baka. Pon-pon lang yun. Madugangan yun ako na akong baka. Baji man akong baka karon. Igrasyaan dahil puhon malo yung Ginoo. Mga sawa na siya. Majuntis. Mga anak. Duha na. Nya. Ako'y kaunon nga baktin duha ka buok. Dito sa iyang tinday nanganak na ang isa. Ang iyang Uncle Ildi wala pa. Wala ko kay bawa sa kang tinday kung kanus ato makuha. So di bali na tulo ka baboy diri. Maglima na pud akong baktin. Baboy. Ang bahog lang jud mo'y kuano kay grabe sad ang bahog. Makakutkot di kag maayo sa bahog. Makakutkot kag maayo sa imong ulo. Tungkol sa bahog. Pero nga ako mga baboy kay buyag. Mga tambok sila, buyag. Wala na ko sila bahugyo og kuan. Na ang dahon saging, bani. Kuan jud ilang bahog anak. Pinalit jud mo nang anak jud ko pa nagsaw. Ay wala nay bahog. Di ba ingon nga kada daw sweldo kay ang sweldo biya sa YouTube kay kuan kana ang sweldo biya sa YouTube kay binuan. Di ba yung nakadadlaw. Di. Pag time nga wala di imong Dutch, makapangutkot di ka sa ulo nimo. Kay, wa man. Pero, kita lagi kay kabalong tag-diskarte. Kadiskartehan ra. Karon dani, masweldo po kon. Naamo ko masweldo sa akong Facebook page. So, siguro June, siguro by July maimpas na nako tanan ang akong utang. Kay expected man gud nako by August, pero karon dani nga July, karon dani nga June kay murag something basta naa. So siguro by July maimpas na nako akong mga utang. August tigom na sad ko kay para kung unsay akong buhaton diri maka lihok dayon ta. Di sa ta magpakuan kay dato mga niagi man good, ingani nahitabo diri sa sa payag. Katong niagi kay natunong malagi to nga kana ang wana nya na ako'y kwarta dato na time wana nya muto nga agagamitan sa kuan, agagamitan dili ka dapat sa materialis kay wana pa man di pa man makapangas. Ay pero naka-order na ko dato sa mga materialis. Ang kuan na lang kana ang bayad na lang sa panday. So ang katong nga order nako na pending to adito wala nakuha sa kana ang hardware nya moto nga pagbalik sa kuan pag-init jud natud ang kuan din ni materialis unya kay Wasman Dutch Ox. So nangutang ang bayot kay para bayad sa kuan, bayad sa panday, pagkaon sa panday, snack sa panday kay ako ba diri pamahaw snack paniud to snack diri. So mao to nga kutkot og maayo ang bayot matong diskarte pud ang bayot nga asa makakuan utang kay para malihok dayon kay ang materialis na pangas naman kay nag-init naman. Nya mao to nga nangita ko paagi nga makautang ko kay para masugdan dayon. Nya na short pa jud ko dadto. Duha man ni kasingsing akong giprinda kay para lang madugang-dugang sa kuan sa sudan sa panday daw snack. Nya thank you so much to Mami Vic jud kay ngano napadala jud si Mami Vic kay iyang gipalukat ang kaning isa ka kuan, kaning isa ka singsing. Daghang kayong salamat jud super Mami Vic. Ingat-ingat ka dyan palagi Mami Vic. And karon moto nga nakautang-utang ko. So pagpakautang-utang nako unya nakarelate mo kung kinsa nang magpahimo og balay nga pag mag-ingon na gani ang panday nga mao ni ato paliton, mao ni ang kulang magpalit ta ani. Agay pangutkot na pud ko sa ulo kay Ginoo ko asa ta og pangita. Asa tag pangitag kwarta nga
kuan igo-igo ra ang kwarta, budget ra. Moto nga diskarte na dayon ko, mangulam na sa din ko asa ko pagkawam. Pasalamat jud ko kang Tinay, super thank you gyud kay Tinay kay very supportive pud sad kaay si Tinay. Agka sulbad-sulbad jud akong problema. Tinay please na aka ani ana naadayon. So thank you so much Tinay din. Bawi ako sa kay Tinay puhon niya. Puhon maimpas ra pud nako na pun sad ang kang Tinay. Puhon. Mo to ang hitabo sa kuan nga ingana di gid sayon nga maskin tudog ingani lang ang atong gihimo diri pero grabe ka kuan expenses. Super expensive kaayo. Pero okay lang at least karon abalag wala pa ni siya sira kani Dani kay ako plano Dani di na lang siya sira nga kuan jud no kanang sira na lang siguro nga screen ang kuan kay para hayag pud sa siya. Dani kay okay ra man di gulay sira Dani nya kanang dana sa kuan balkon ako na siya puhon na makahimuan sa kanang gate nga kuan kanang stainless kanang dana pultahan sa kuan puhon na moy akong kanon nya kana dana kay extensionan pamantun ako dana anaan pamantun ako dana kay para moy butangan sa lamisa kay aka kong lamisa to aman dito nakabutang nya naan ako'y haligi diha tulo ka haligi para extension paingon din ha para luag na diha na ay tambayanan sa bisita panahon pagpangaon na o luag na dayon din ha no mao na akong kuan puhon maluyang Ginoo nya kani maabtan pa man siguro ni pila ka tuig pagkahumanda na tigom tabayot para sa future. So karon human pangaon magluto sa kuan butangin ang kuan bibi butangin nagduha ka buok kay ako nang kuanan lutuan ng itoy. Duha lang ka buok bansi man na siya. Kana magtudog inom kong tubig karon kay nani nag-inom ko kaganiha dito. Asa pa di ako na di ay imo ni iprituhan day Dani Ito na lang kay sudah tumok kami na. Ang pasan mo. Kajut lang toy ha kay ununan mo toy. Ay suka ma. Ha? Kay tubig dayon kay taon mo sila kay. Ya, Kuan. Ano ka nilo ka? Bali pa ni gabiin ha. Ayo. Lo, basta. Here guys, thank you so much sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa ako. Daghan salamat sa inyong tanan. I love you all guys. Ug diri ra ko taman. Bye.